Manira dire. Father's Day karon naghimo lang dayon ko cake para sa mga kuan. Nanapoy pa nga pagkaon. Kaya nga pa may maligo kay init pa kaayo. Ay, awan ko na dito sa video nito, Giana. Niya sila. Na si Tere. Si Tere. Si Cyrus. Cyrus Gordope. Ang mga bata, kids. Tingin. Ikaw man ang iburot. Ako'y nakibutan. Hi. Daddy. Oh. Mami, asa na to? Mami. Hello, Mami. Bagong operation si Mami. Pero thank God kay naayo na, nakagawas na. And nag-celebrate po mi karon kay isa po belated happy birthday ni Kuya Cyrus. Sa champion. No, nasulod gyapon sa June. Artistahin baya. Lagi, isod po. Nya mo ang mga pagkain, wala pa na. Wala pa na nga display. Oh, to apa unya. Later na lang nato ipakita, guys, kay wala pa mi naka-set up og karo. Okay. So, later, guys. A few inches later. Hello guys, nana ang amuang lechon belly nga gi-order ni Mami Rowena. Pakpakan na to, guys. Wala pa, dili pa mi mga on. Kay nagkamulo pa si Daddy og kuan, sugba sa mga barbecue. Barbecue naman eh. Yeah, secret barbecue nasa ilalom. Oh, di ba? Social kayo na. Oh, di ba? Okay. So, later na lang sad, guys. Yan. Happy Father's Day to this wonderful dads and to all the father around the world. To my Papa, Carlos, Papa Rade. Wala sila diri karon. So, mao ni amo ang mga pagkaon karon, guys. Simple pero hilas. Uy. Thank you, Mami, Daddy. Itong mga kids. Ate. Derby. Sina, ang bata ipakita. 12 seconds later.
Thank you.
Sayo pa kaayo pag urami na taon namin magkaon bago pa lang ang alauna tambay sa amin kay unya namin maligo init tayo sa ugon taas ang dagat karon among bibi ganina ra kaliguon diba nag-tab na lang sa siya wala na lang sa siya sa tab kay na-board na siya kay kaliguon ako no kaayo siya among mga pagkaon aranin ha Wala ka ba later na sa hello bibi what are you doing sa sila naligo ako ambot kapoy man maligo hello bibi do not go deep ha yeah tuwa sila dito kita ninyong Camiguin Island guys dili maklaro hayag pa kayo okay. Na Daddy, teach me that how to get the water out of my ears. be careful ang likod na guys mao ang Camiguin Island hapon na murag mga alas 4 na karon so dili na kayo init ang dagat hanggang kainit sa adlaw
medyo bibo kay daghang tao, Father's Day. So, na, daghan gid na nga ligo karon. Ganahan ra unta kog kuan, wala kayo tao pero sa unta man bisag asa diri. Ligo ang lugar. So maybe later maligo siguro ko. Tanawon lang depende sa mood. See you. So again later guys. See you again later. 6.5 hours later. Hi guys, good evening, gabi na. Good evening, gabi na. Well, kumanagid mo ang banding outing dito sa beach ganina. Then karon ang uli namin. Then karon ni ami karon sa Burgos kay gihatod na mo si Papa. Ready kani apas man siya dito sa beach. So amo siyang gihatod then karon gihatod ko na mo silang Rondel ug si Tere ug si Kaykay. Silang Mami, Rowena, Daddy Mark dito sa Bulua. Karon apa mi diri ni dapay sa kadali kay nag celebrate gamay sa mga 30 minutes lang sila. Shot lang gamay silang Roldan ug si Paparadi. Karon palitan mi lang ice cream, gibangkahan mi ni Paparadi og ice cream. Ice pops. Ice popsicles. Okay, hulat mi di na may manaog dadto sa kuan. Diri na lang mi sa sakyanan kay gipang kapoy na gipang laroy. Dito na siguro mi manihapon sa balay kay kapoy na kayo na hipos na mi ganina dito sa beach kay para sayo na makauli kay kapoy na mga bata. Si Kirby tulog na din na sa kilid, di na makita. So I hope guys you enjoy our vlog today and thank you for watching. We'll see you again next time. Bye. Say bye, ate. Bye. Bye. It's my life.